sulot mga kadimo. Nade meron diri sa kwan. Sa kwan basket meron nag tune up game versus kakwan gyapon demo sa kwan. Isim Homeworld. So nami diri nag tune up game mga dara. Dara mga demo bay nila. So dara. Macmers. So karon murag wala pa man kontra. Paabot na sa amin. Sama na yun, dugay mo yun din. Kami nakapasingot kami oh. Hat na kayo. Sabi rin naman. Scam. Kwan. Si Mga ha? ang sa mga buhat mga players. Players. Mga kita namang mga kwan. Mga moves sa mga players ba? Ano kuya? Mga highlights ba? Highlight. Kobe. Moves si Nana. Sige. Watch out mo kadimo. Kana intro. Ano lang? Ako di korte ba? Kung tayo, oy. Ila. Dili, bisor. Go. Sword. Nice one. Wait. Topper. May gana topper. Wala pa. Pultre. Kwe.
Record mo to. Oh. Good. Kamot per. Okay. Sabaw na ba? Imo lang. Let's go, Rio. Yo. Tulog. Guys. Okay, dapat na. Pal. Koy. Okay. Tanaw ko nalimot guro ko.
Limot ko. Ah! Pati. Guda, guda. Uday! Oh! Okay. Yaw. Ay, gato. Okay. Fee. Swing. Uy. Amen. Tetap. Lagi. Oh, good. Puntos. Salang. Yan. Ay. Di sini madogan. Dapat mo. Fans of fans. Na. Good. Laway, murag ito ko na.
Good na. Taro ka tulo kay sawa. Di watan na oy. Pensa mo ron. Pensa mo. Sure? Bola. Good. Daog. Kani may mic mo duwa.